Hi guys! Good morning! Eto nakahimos-himos na ta sa atong nawong kanaog na takay ang mga itik. Nagsawaay na ang mga pato. Ato na silang pakaunon na sila dani sa atong tugkaran. Agoy ha, usawan managbo mo sa pamahaw. Wait lang sa mga tik-tik ha, kay maglungag sa ko kay ang mga dog para nakasilay food karon kay naanapod tay lakad karon mga ses maglungag sa ta kay naanadani nagkuan ang mga itik daw pato. Huwat sa mo ha, huwat sa kay apurado ra ba ning mga kuan mga dogi-dogi. Dito sa mukaw, kusog kaayo ang ulan kagabi so maghugas ta sa kaldero mga ses kay para lungag na dayon tahalag ko na unsa man. Hawa da toy Ginoo ko ag sulod ka man sa kong syululoy. Di ara ka sibog. Sibog da toy. Ako na ni siyang gihumulan kagabi kay para karon agoy Ginoo ko mahugaw na sa niya atong sanina nimo toy. Kay imo man ni siyang kuan-kuanon toy ha. Ayap ad kuan-kuan ako toy. Kay hapwag-hapwagan ko nimo toy ha. Ara, ato sang siyang hugasan dyan. Okay. Sayo sa buntag. Ako na ni ang atong buhaton diri sa bukid. Agoy. Ayaw to'y, wa na. Buling nas bayo to'y. Ha? Buling na ko to'y. Kaon mo diha. Niya, ato ni... Uy! Tinguban sa pag kuan lungag kay para unya sad sa gabi na anapod kaon sa iro kay pila ka adlaw doon ako humingi sa kanila nililinawa na buling na ang bayot. Asa mang isa di aran isa. Okay, wa na buling na jud ko ana niya dito ko na nga sa ila nililin sa kuan bahaw ay ug maglungag pa ko diri dugay na parehas kagabi nakatulog ko gabi kuan na alas 12 na ko nakakatulog kagabi kay ako man giluto ang isda. Ako di ko kabalo magluto nga dili takuson, kinahanglan takuson. Kung pila ka takos ang bugas maura sad takos ang tubig kay di man ta kabalo ka ng kamot bitaw nga iana-ana lang. Di ta kabalo guys. Di ko kabalo maunang atong takos-takoson. Tanawa pa ko nakahipos dani kay diretso dayon ang bayot sa gawas. Sosyalan kita higdaanan day. Di ba? Alam nyo lang. Sosyalan tag higdaanan. Because of you, Mommy Vic. Good morning dyan. Good morning dyan. Ang kuan, ang mais nga akong gipalit, wala pa dyan ako na lugaran pagluto. Abang-abang kayo sa mga ganap ko ngayong araw na ito. Murag something busy dyan ko karon adlaw. Something busy ha. So, tulog katakos ang ating kanon. Lungagon kay para apil na po ni sa kuan. Panihapon nila. Nya mukaon po tagamay. Kay murag something kuan na jud kuno. Kana ang matiriring na jud tadani kay usahay ang atong paniudto dito na sa alas 11. Ay paniudto pamahaw. Na diretso na dayon paniudto. Okay, tulok ka takos ang atong lungag karon. Yan ay mga piso dani. Nakadungog mo sa mga piso. Yan mga itik dana na mga itik, mga pato, mga ses. Ara hugaw pagkamot okay na buling na sa kuan kaldero. Ay. Diyan na. Ito. Diba? And then maghaling na dayon ta. Good luck bayot kong uga ba ang imong kuan. Ala, uga ang abuhan day. So perfect ang akong ginahimo nga abuhan. Atop sa abuhan kay wala man na kuan basta. So dili ta pa ilin ta dani kay
Nya ang kahoy, ala Ginoo ko, the kahoy is very very basa. Hawa toy. Magsimhot magi ka sa akong agoy. Duda jud ko nimo ha. Duda jud ko nimo tito. Agay. Ay tila-tila dia toy. Don't tila-tila to me. Kay ato sa ni i-plaster tay. O di ba sosyalan kita kuan. Dali ra man ni paghaling bayot kay ato ra man siyang blue torch. I-blue torch ra nato ni siya. Nya ang katong kuan sa blue torch gamay na sulodad to. Nya kay na pa may blue torch nga wala na gamit kay wala pa man kuno humanda na sa kung kuan kay grabe ka busy ang shooting ni bayot jay. Busy na busy. After ani maglungag mamahog na renta sa pato. Ara. Tining laksi-laksi kay para kuan natay panghali nga dali ra maduktan. Hala oy. Thank you guys hatanan. Sa tanan-tanan nila. Agoy. Hawa dia. Agoy. Agoy ya kasakit ba? Ato sa kuan ang Bluetooth mga sis. Ayun ang mga pato mo. WhatsApp mo ha? Nalimot ko gipos kagabi. Ato na siyang bluturan. Sana ilagay, day. Ay, napadi ay. Napay gamay. Napay gamay, mga sis. Gamay na lang jud siya. Kuwang na jud ni siya ka, kuan. Hapit na jud sad ni siya ma. Kuan, purot. Basta makahaling lang ta. Enough na yan. Yeah. Sige. Siga day, siga. Siga dyan, siga. Dali rin mo siga kay sigaon man nga kahoy. Murag gidagom na pod ubuntag pa. Wala na sulod. Something wala na jud siya. Sulod mga sis. Pero, ayan. Wala, patay na jud siya. Wala na siya sulod. Okay. So, oras na para pakauno na po din nato sila. Nga kay, eto konti na lang yung bahog ko sa kanila. Iubos natin ito ngayon. Mupalit ra ko unya sa bahog po nila. Kay, naghulat-hulat in taon 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 24, 26. Hala, murag nakuhaan ni sa isa. Kuhaan ni sa isa kapato. Murag naadiri. Basi naadiri gipit-pit. Kay kusog kaayo ang uwan kagabi. Nya ato i-check diri kung naaraba. Kay luoy pod. Nya di nakabalakan lang tubig. Kinaanay tubig. Kuhaan sa isa. Dali sila kuhaan gabi silong. So diba effective ang atong ginahimo nga kuan sa pato kay nakasilong man siya diha. So ato sa ni siyang kuan sa tubig. Kuan sa nato siya sa tubig mga ses. Nya sayon ra ni siya pagkuha sa tubig ha. Ay, nausip na bayot. Uy, dami na ba mo pagkaon karon ha? Ayan, kusik-kusik eh. Ay, kusik-kusik dyan. Dito, sibog dito. Diha. Buwag-buwag mo diha, buwag-buwag. Kumain na sila. Wala, napili mo ng isa. Ano na inugikan diyan? Napay naglumlum na pato dito sa ilan ni Auntie Inday. Kumain sila. So ato nang butangan dahil sa tubig mga ses. Wala na haling dyan.
Tandaduhan ang git bayot. For the safety. For the safety. Okay na siya, uy. Mabuhi na lagi na. Hala. So karon na atay i-unboxing. Unboxing jud. Bitaw guys, dahil jud kaayong salamat ni Mami Vic kay. Grabe ang suporta talaga niya sa akin. Mga blessing na binigay niya sa akin. Maraming blessing talaga. Kaya ako magpapasalamat talaga sa inyo. Mami Vic from Canada. Lahat dyan sa inyo, maraming salamat sa mga suporta ninyo sa akin. Ate Mar, thank you so much din kasi meron pa akong bigas, mga sis. Matagal pa maubos yung bigas ko. Kaya eto, linis-linis tayo kasi mag-unboxing tayo dyan. Mag-unboxing tayo kung paano ba yun i-assemble yung binili ko na binili namin ni Mami Vic na mirror. Diba? Sosyalan kayo na mirror. At saka maganda yun kasi kitang-kita yung buong katawan mo. Diba? So, ipakita ko sa inyo ngayon. Ngayon mga sis. Eto, maghugas-hugas muna tayo ng kamay kaya nagka-kaldero-kaldero kita mga sis ko. Siga tayo diha. Okay. Napakoy gagawin dito sa taas. Sa taas mga sis. Ang lakas ng ulan kagabi. Sobrang lakas ng ulan. Kaya ngayon, ipakita ko yan sa inyo. Nakita na ninyo yan sa upload ko. Kaya i-unbox natin ngayon mga besh ko. Yung mga bulingon ko marami na. Ayan na naman ang bulingon natin. Sobrang dami na naman ang bulingon ko. Yung mga dyan ko nilagay yung mga eco bag, yung mga plastic, para hindi yan makita dyan. Para kung sakaling magamit tayo, anytime tayo pwede tayo makagamit. Mayroon tayo agad magagamit. Pero before that, hipos ata sa atong higdaanan dyan. Di ara hipuson sa akong charger di ara. Ayan, dyan lang sa iyan. Nya. O, diba? Sosyalan kay tagkuan punda mga bayot. Pero mga bayot, mga maninay dyan. Ato ang hipuson. Lami pa kay katulog pero never. Kaya marami pa tayong lakad ngayon. Marami tayong shooting ngayon, day. Kaya kailangan early in the morning ka. O, diba? Nindot siya, kung anuan ka ng habulon. Nindot siya habulon. Kay murag ma-feel jud nimo ang kuan. Ang habol nga nakahabol jud ka. Bitaw, thank you very so much. Diba? Sosyalan. So karon, ito ay hindi ko pa nagamit ha. So karon, mag-ano tayo dyan? Unboxing. Di ba? Sosyalan, hala, nalapok-lapok ko day. Nalapok-lapok si Bayots day. Sibo diri gamay para makita ang face to face ni Oka. Ay, ang bigat. Char. Bitaw, dahan-dahan day. Mabuak ni day. Ayan, ang bigas ni Ate Mar, ayan pa. Hindi ko pa naigalaw yan. Kasi may bigas pa ako. Hala, di putol diretso ba yun? Diba? Para makita ninyo kung paano ko ito i-position ngayon. Tumingin kayo. Tumingin ka lang. Na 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 na. Hala. Wow.
Eto na. Eto na, day. Talagang ipakita ko sa inyo, ha. Wow. Di ara. Hala. Mura manig. Pistola. Oh, di ba? So, karon usawa man ni siya bayot. Saan man siya, day. Hindi na sulod. Hala. Hoy. Saan siya nagkahugaw-gaw? Wala nga nung naa din yung ingani di ay. Hala. Be? Where is the kuan? Asa ang tiil dani? So, kani ang tiil. And ngayon ay paano ba? Ala. Nah, diri kita karon day. Diri kita karon kung paano ito. Hindi man siya masulod. Hoy. Yan na lugar, iluglog. Di man siya. Oh, dili po. Saan man ni day? Yasat ka. Be? Na! Tuara. Hindi ako marunong. Hindi para asa man ni. Ako to tanaw ng picture. Ay naadani ang symbol. Naadani itong gihatag ni kuan. Sir, saon. Step 1. Asa may step 1? Isulob siya. Isulob. Nya dili man siya masulob. Unsa ang pagsulob di ay? Isulob siya diri. Ay, be. Hagoy pagka-bright di ay. Di ara ang ventilator niya. Ay, kinuot ko say. Oh, diyan. Oh, diyan. At saka yung isa ay diyan. Galing. Galing-galing ko talaga, ano. So, ibalik natin para ma-lock siya. Okay ba? Nalock na ba? Lock na siya. And matibay na. Ngayon, yung isa na naman. Yung isa. Ganyan natin. Ito ang paa niya. Dito banda ang paa. And iluglog jay. Oh, naluglog na. Okay. Iluglog mo pa. Oh, luglog na. Ang nilungag. Lata na. Lusang na ang nilungag, day. Ayan, i-assemble talaga natin siya, no? So, ngayon, ay, murag nagkiwang pa siya. Ay, bakit? Bakit, day? Ilipat mo sa kabila para di siya magkiwang-kiwang. Hanapan natin ng paraan para hindi siya ganyan. Nara na siya, day. Nato sana siyang isibog. Oh. Ana na siya. Okay na yan, day. Okay na. Para asa man eh. Dari ni siya bayot. Dari. So, eto mga bolt niya. Paano to? Hala, need tayo ng star screw. Pero wala naman tayong star screw. Kasi alam ko ito ay dito sa taas. So, ito ay dito sa 4. Lagay natin dyan. At saka, natin. Ganyan, day. Very simple lang. Very simple lang. Kabugira ka talaga, day. Oh, ganyan. Ilak mo yan siya. Ilak. Ha? Ano ba? Anak, day. Anak. Kaya matay ko kanina lang itong gamiton. Kutsilyo. Kaya may tumoy. Oh. Lock na siya.
Eto na siya ngayon. Nasa syalan kita ko ang sa likod. Ayan. So, very talaga siya. Bitaw. Thank you so much. Itayo na natin siya. Ayan. Paano ito, Day? Ganyan na natin. So, dito ba? Or, ano natin, ha? Or dito ba? Pareho lang. Pareho lang sila, pero mas maganda dito sa kabila. Diyan. Ay, ilalak na natin. Ay, ginoo ko bayot. Huwag kang maano, Jay. Ay. Ayan. Dito na naman, ilipat dyan. Para klaro na klaro tayo. Luglog mo yan. Dyan. Lock na siya. Sa kabila na naman tayo. Agulday. O diba, bungga? Wala, uy. Bunggay siya si Kisia. Pangit mo. Bitaw. Eto na. Bonggesios, di ba? Mommy Vic, thank you so much talaga. Ayan, oh. Di ba, sosyalan kaayo. Sosyalan kay tagkuan. Thank you so much, Mommy Vic. Eto ay mapailin-ilin na nato kung asa nato siya ibutang. Kay itindog raman. The time is 6 o'clock na. My God, late na ako sa shooting ko, Day. Kailangan bilisan natin. Dahan-dahan, Day. Ano ko, Day? Nasungko siya, Day. Sosyalan, bayuta. Hala, sosyalan, Mami Vic. Bongga na bongga talaga siya, Mami Vic. Oh, tingnan ninyo, Mami Vic. Ayan. Maraming salamat, Mami Vic. I love you so much talaga. Eto, ano na natin. Hey! Hindi kayo makapaghintay? Maghintay nga kayo. Pero tot. Dili mo tot. Dili mo tot. Agay! Hay! Diri! Diri! Eto guys, paalis na naman tayo. Eto ang postura natin ngayon. As usual, so beautiful pa rin. Bitaw, eto, naglagay talaga ko todo ng sunblock para hindi makuragi ang naong ni Bayot, no? Isara na natin ito guys, ang ating pintuan. Nakalimutan ko pagpatay ng ilaw. Eto guys, maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Ang pato ato nang na butangan sa tubig adto, nabahugan na pud nato. Ang dog nabahugan na pud nato.
And naglukdong na pod kay kauwano na pod siya no. Ato sa ni ikuan ni nakahinlo na ko diri sa akong mansion. Sa akong mansion. Bitaw guys. Eto laban-laban lang tayo Japan. Eto na paalis na tayo mga sis. Kay unsa na oras naglukdong ra ba basig muulan ni karon. Di ara arang gwapahan ako. Ngano ni? Nganong gwapa ko. Nakapamahog na kog iro, nakapamahog na ko sapato, and nakapanghino na ta sa atong mansion. Mansiones. Eto na! Eto na! Arrrr! Agpastan! Si Tantan ay mong eskwela na pod. Si Tantan na bata gamay. Lahi po tong Tantan nga dako na. Hala, naglukdong gid siya. Ara magkalapok-lapok kita karon. I'm sure na magkalapok-lapok taday kay nagulan man kagabi eh. Arang gwapahan ako. Di ba? Laban lang kagwapa ni Bayot. Tira as usual. Lakaw-lakaw. Ayo. Nay PDP? Oo, na. Katong gagmay. Dagko na nga PDP. Dagko siya. Pila ganyan kilo? 20 city. 20 city. Kuan kabuok. Kuan kabuok. Ang tahok. 20 sa tahok. Kaning pullard. 20 ng hard. Ang katong soft. 30. Kuan na lang. Pullard or tahok. Pullard na lang na pulo. Pullard na hard. Oh. 28 no? Palit ko sa kuan guys. Bahog sapato. And ang PDP kay maog hapon dagko. PDP na lang dayon ko 5. Oh. 5 ka PDP ha. Oh. Eta. And then ako pod adtuon karon ang katong manghimuay sa Katri nga kawayan para naana dayon tay Catherine nakawayan. Thank you so much, Mami Vic. Ipaningot ko guys kay nagbaklay-baklay si Uka adto. Ang kanipod. Pila gani isa ni siya 36 ni siya no. Palit po din ko dani tulo. Duha lang di ay. Napulo siya. Dagko siya nga PDP ang naa. So kana na lang. Dayon kato din cracker duha. Kakilo para sapato gihapon. Napulo ka 28, 5 ka 20 city og duha ka 36. Ibilin lang nako dani ha. Ako ra siya balikan. Kay napa ko'y paliton dadto. Bayad naman pod itagkos na lang na siya, my love. Ha? Sige. Diri na punta kang Madam Lorna. As usual guys, maura man ni ang atong madali-dali. Dilata Kim Chu, ang babaeng maganda. So, para naatay makuan dito sa bukid. Para, and also the wow ulam, palitag wow ulam lechon paksiw siya lechon paksiw. And also the caldereta. Kana lang siya, Thank you. And kani magpalit sa tadani. Tanaon sa man akong kuan, pag ingan na tinaw against the light siya. So nakasave siya kuan 4. Pila man ni siya. So kanina lang siya no. And also kani kay nindot pud sad ni siya. Nakakuan mo ani, lami sad ni siya. Makiril. So, unipack siya, no? So, duha lang. And also, walay kuan, hot and spicy na tuna. Wala sila stock. Di ara guys. Century to na. Ay. Flakes in oil raman. Wala tong halang. Walay halang, mga sis. So, kanina lang duha. Skyflakes.
Salamat, dam. Bilin sa din ako, ha? Sige. Ako ra balikan. Nawag ra ko nimo niya, ha? Bilin sa nako kay napakoy at tuon. Paingon ta guys, ato ni Kuya, kato akong gi pahimuan sa kama ni Agi. Maayo ato kay kawayan. Hagoy Ginoo ko bayot. Grabe ka kuan, basa. Laoy mabasa niya akong kuan. Chinalas. Lukso bayot. Agoy Ginoo ko day. Agoy Ginoo ko. May lang pod og naa si Kuya karon kay para makapangutanatan niya og pila ang kuan. Pila ang iyahang kama. Maayo. Ayon na si Kuya. Manuel. Oh. Katong maghimo sa katre. Manasab. Sab. Tatay na wala. Si Kuya. Init dani ta sa kwan landong. Sa merkado siya? Abat-abato na lang nako dani siya. Sige, salamat ha. Tuwa si Kuya sa merkado. Abat-abato na to siya adto. Kay para mapangutana jud nato si Kuya kung pila jud ang iyang presyo. Pila ang presyo ni Kuya. Pila ang presyo sa kuan. Katri nga atong ipahimo sa iya ha. Asa ka si Kuya? Atong irawon diri guys kung naa ba si Kuya kay para dili ta maghuwata no. Hi guys. Wala si Kuya. Wala si Kuya. Ato na lang siguro siya balikan. Atong kwaon ang atong gipalit ani. Ako nang kwaon, my love. Katawa si Kuya sa my love oh. And then ang katong bahog sa kuan ato pod hapiton. Pwede dalon dani, my love. Dani ra sa kuan. Dani ra sa sakyanan. Ato na taya. Ano sige? Dana ra ko kabulakan niya ilariri. Dah sa unahan. Yara. Ay na din ka. Taas habog na ba niya? Isa pa ya ha. Habog ka ayo. Mayuagi ka mabika ka wa. Oh, bika bilangkad kita tong. Pabilang ka di ka panda ni Kuya. Anara ko ilariri ya. Paingon na ta guys. Labi. Sige, bulldozer og mayan deliver na. Oh, i-deliver lang ha. Nagsakay na mi. Gusto kayo, Juan, gabi diri sa inyo ya? Oo. Grabe kung Juan, gabi ba? Di anata guys. Danlog gani sa ila ni Lilin oh. Walay tao. Panagbo sa pamahaw. Dalaya oh. Derita. Ay, bless ni Mami B. Kiss ni Mami B. Okay. Kiss ni Mami B. Ate, pikas. Kiss ni Mami, pikas. Pikas. Bless lang ni Mami. Ano hugaw man mo sa ina? Ha? Wa pa ka nagkaligo? Ha? Kiss. Pikas. Kiss to Mami B. Oh, naa si Undoy here. Si Auntie Mercy na din si Auntie Mercy. Hi guys. Wa pa siya nakalarga.
Unya daw siya mularga sa gabi. Gabi ka mularga te? Amo na si Lilin. Meeting. Nag-meeting sa Process. sa Porpis. Nag-meeting si Lilin sa Porpis. So, here tayo. Akong dala, dani lang saan akong dala kay. Dalahon dani nato niya sa bukid, mga sis. Kani bahog sa manok, kani grocery. Thank you so much, Mami Vec. Wala diha si Kuya katong manghimuay sa kuan, katri nga kawayan. Nindot manggudsad ang katri nga kawayan no kay bugnaw-bugnaw. Nya kay wala pa man si Kuya adto, ako ra siguro to balikan. And then akong ipangutana kung pila jud ang iyahang katri nga double size kay ang katong niagi nga kuan katong single size nga akong gi-order niagi kay 3,000 man tua. So mangutana ta og pila ang iyahang double size. Guys! Di ara na buhay! Uy, ana man kakaroon, uy! Nanaro ko bugdang. Pangas ako dito kakon sa ko kay balay pa ko sa balik. Ano ka balik-balik dito sa kuan? Oo, dito. Nagunsa ka sa bugdang. Na ako gihan dia. Ay, ba na? Banana. Yati ka. Uy, nabuhi lagi ka. Dawa man ikaw. Nabuhi, namatay di ay. Tama na, ulit Dito, naman. joke lang ha? Agre agba wangas. Nami atuon dito. Kay pangay umig kuan, pangay umig. Nagkagawa na ka. Grasya, ha? Gagawa na ka. Ay, sa di. Dapat ya alin sa hod. Ha? Ulag ite sa pa. Sa bugdang ka nagpuyo? Ito ko bugdang. Ada pit sa bugdang. Gana iba rin tarotoy batariti iba nga kuan sunod. Sariti nga sunod. Dapit na tayo. Bugdang na for place. Sa bangba? Bugdang ba? Dapit ila ni Uji. Di ubos ha. Ubos sila Uji. Ila unil ba unil ka sunod. Dito sila ni Manglo sa una. Oo, di dapat. Hala, ginoo ko na ara day kadiha di ay. Wala kay trabaho. Pangas ko. Naula di ako trabaho. Pangas ka ugma. O, sige, pangas ugma. Pangas ko. Ah, Dito sa ko mga lang sito. sabay. Ilan sito? Dito nga. Abinsin dito sa kuan. Kataringan. Dito lang ako. Hala, ginoo ko guys. Di ara. Ang babaeng maganda. Ginoo Ito ko. ugma sa inyo. Sige, ato dito ugma. Uy, dugay ako pangita nimo. Nagtrabaho makuno ka dito sa kuan yaya unya. Wow. Tinuto ah. Oo, pero naghawa ko kay... Oo. Kapak sabot. Amo ba? Naghawa. Ala, nagunsa man ka dinhi? Gisugor ko dani pagkuan. Nagpakuan ko ba? Amo ba? Di ara guys. Sir Linda, babaeng maganda ginoo ko. Na si Madam Awing, kauban mi. Hello guys. O paingon mi adto karon na ami tuyo diri sa Balingwan. O di ara pag snack oh. Naara po si Iba dani ho, gino ko nag-abot gid mi diri mga gwapa kaayo. O di mo paingon di ay. Ha? Mga biguan. Lay hati uban mi. Pagtarong ba dapit? Saknan ko na. Apil ka. Dapit dito sa tabon? Ay, gali. Sige. Nya di ana po siya. Ya utang. Ay dali sikat. Oy kuya. Oy kuya, sakay mi kuya. Sa munisipyo na? Oh lagi ay di na to pasulod mi sa kuan. Kaysa pa. Ali na mi. Kuya ali na mi babay na. Hi. Ala na si Kuya Ari guys. Si Kuya gihapon. Uy kuya. Sige na, babay na. Babay na, ayaw sa Paingon sa simbahan. Paingon na biyan sa simbahan nga kuan. Kana ang dalan. Wala tay chance. Unsaon ni? Ha? Ha? Uli na ng tanong. Tanan man. Wala mi chance karon. Sekreto ra ni namo ah. Ito guys, ay si Madam Awing. Kani siya kagawad pud mi dito sa Awa. Nagdaga ni independent pud siya. Here na pud mi ni Madam Awing. Anhi mi diri kang kuya. Guys, muadto ta mi dito kang kuya, naara si kuya. Di ara, gikan sa merkado si kuya. Hi kuya. Kana muhimo pa ba ka og kuan niya? Kana ang katri. Uy mo pa man ko, pero ang problema ko ako kaputol kawayan. Paka kaputol kawayan. Patay buwan mo ko na una putlon. Patay buwan putlon. O dili pasibo man di ay. Sibu man. Kuana diri na sa November. November na. November na ko makaputol dayon. Mahuman siya December. Pag man og putol, Palayaon kung pa. mo straight siya isa ka kinsina nga init. Sa kinsina po na akong standby bago buhato. Di ko gabuhato ka hilaw. Hilaw kay Kay mo bisan og guwang siya. Doon na gina siya kinupsan ba nakagamay. Pila man imo double? 5 na ba akong double karon. 5,000 imo double.
So sa ato pa mga December para makuha. Kaya na pa Depende makay- kung straight ang init. So 1 week na siya o 10 days. Ma-symbol din ako dayon. Murag 5 days na ako nagikan sa pagsugod. pag-assemble nimo. Oo, 5 days na human. Mm. Murag 5 days lang nako na. Inunta lang gikan lugar sa pagputol nako mga 10 days pwede na nako ma-symbol. 15 days ra gikan sa pagputol. Human na. Ah, sige. Nya isa po dili ka ikaw rin nag-order bangko akan ng inana. Oh. Ang uban sopa nung tagas nga bangko ba. Mm. Na gani nag-order na ako nga taga Kabulakan niya. Napoy nag-order na ako sa direpot sa Process. Oh. Sopa gyapon. Na motong ko nga patay buwan mo ko magputol na nya. Ato ni aging patay buwan nagwana man ako kaputol. Ah, Kay delikado man nagdanlog ben kawan magsaka-saka ka Malagi. digyas ka pa lang niya. Oo. Ait bin ait tunukon ba na siya. mao. Delikado man disgyas siya sa mahulog ta. Oh. Digyas. So ako kaputol. So karon na pong Sa sunod. karon na pong sunod. Na kay sige na ra magwana no. Guys, mag-snack sa amin ni Madam kay gigutom mi. Gutom. Dito mga unta na ay kuan cheese ang flavor ani niya kani OB and then kani ambot unsa ni murag kuan unsa ni siya kasama ni siya niya naami royal